Cebu City, usa sa mga syudad sa Pilipinas nga gidayeg tungod sa kasadya ug kultura niini ug giila isip usa ka metropolitan powerhouse. Giila ang Sugbo nga nangunang outsourcing hub sa tibuok kalibutan. Din hinahimutang ang linibo ka mga trabahante sa business process outsourcing kon BPO industry. I just want to see these fuckers in jail. You have to be able to lie in someone's face. And that's not for the sales. I know what they're getting into. Yung mga guerrilla type is nasa bahay na, magre-rent ng bahay. Smack that, all on the floor, smack that. Sa pagsulod sa buwan sa Mayo ning tuiga, So I decided to take matters into my own gitayog sa usa ka anonymous hacker nga si alias Marwan ang estado ug reputasyon sa BPO empire dinhi sa Sugbo pinaagi sa pagpagawas ug expose. Sa dulan usa ka tuig nga paghack ni Marwan sa sistema ni ining giila nga scam hub nga nag-operate ubos sa BMJ Data Processing Services na sayran nga ilaro nila ang mga kliyente pinaagi sa pagpamaligya og peke nga crypto ug AI trading platform. Sa ilang modus, migamit sila og peke nga mga pangalan, bogus nga script ug migamit og mga manipulation tactics ug fake urgency. Because if you're not interested, I'll just give your slot to other, so someone else will wanna be in a better situation. Just be honest with me. Kini ilang gihimo aron maingganyo ang kliyente nga mo-invest sa ilang bogus nga investment services. Ang video ni Marwan ang nagpasikat sa dulan tulo ka buwan nga investigasyon sa Regional Anti-Cybercrime Unit. Yun talaga ang doon tayo nagsimula. Kasi doon natin nakita yung tao, di ba? Nakikita natin lahat ng personalities na nandun sa videos. Through our validation, cyber patrolling, nagsimula kami sa zero eh. Sulod sa tulo ka buwan nga investigasyon, gipasakaan og kaso sa RACO 7 ang 24 ka mga individual nga nakita sa video sulod sa maong scam hub. Mibutyag ang hepe sa RACO 7, Police Lieutenant Colonel Wilfredo Vilayo, nga sa ilang digital forensic examination sa mga nahibiling devices sa karaang opisina ni ining scam hub sa Pope John Paul Avenue, Barangay Kasambagan, Syudad sa Sugbo, nasikop nila ang giingong operator o leader sa mga ahente. Siya ang kauna-unahan natin na-identify, yung alleged operator. Siya rin ang kauna-unahan natin na sampahan ng kaso. And then after that, it went through a lot of investigation, validation para ma-identify natin yung iba pang mga personalities na makikita natin dun sa viral videos. Apan, dili lang investment scam ang nadiskubrihan nga nag-operate sulod sa BPO industry. Duna say gikatahong scammer sa publishing industry nga mi-target sa mga aspiring authors sa ubang nasod. And if you're not a stone cold liar, dili ka kasal. You have to be able to lie in someone's face. I can sell, pero wala mo ko nag-sales kay pagirahan mo nila within a few weeks. They can mo resign kaya they don't think it's ethical. Personal nga nahinabi sa MyTV Cebu News Team ang usa ka kanhi manager sa usa ka self-publishing company dinhi sa Sugbo. Asoy sa maong insider nga niadtong tuig 2007, nagsubay pa ang publishing industry og lehitimong business model. Din klaro nga mga publishing services ang ilang gihatag sa mga aspiring authors. Apan, sa pipila ka tuig nga milabay, naobserbahan niya nga mas daghang mga startup companies ang milikay sa orihinal nga modelo o gihimo ang industriya isip money-making scheme. Nga ang tumong dili na sa kalidad nga serbisyo, kundi sa pag-exploit sa mga authors, pinaagi sa agresibong marketing o walay klaro nga upselling. Ang first part is mo contact ang author, which is generated by leads dito sa US. You talk to the author and then mana ka na, would you like to blah blah blah, publish your book, and we'll charge you X amount of dollars. Maybe misleading in a sense na magpalami og storya ang agent na basin ma-Hollywood ka, basin ma-blockbuster ka. Other paid services na you get people from Hollywood to read your script. Ilang charge is $3,000. Ako kay patong. So that's already starting to be kind of borderline sketchy. Gani, usa sa mga nabiktima ni ining publishing scam, mao ang CEO sa Sergom United Foundation sa Estados Unidos, si Nate Bloom. Where we fell into the trap was we had an individual named Juan Fernandez who, whenever he called, there was always a rooster crowing in the background, which should have been a red flag for me.
But you're hopeful. Yeah. As a new publisher, a new artist or whatever. Whenever somebody says, "Hey, we're interested in your work," you're willing to overlook these things because you're excited about it, right? Yeah. And the other thing we noticed was that Juan and none of his counterparts were ever willing to be on camera. Asoy ni Bloom nga isip usa ka manunulat, iyang gipangandoy nga ma-publish ang iyang gihaguan nga libro, ang Surgo Squad Book, usa ka kid comic adventure style book nga mituki sa food sustainability, pinaagi sa sorghum grains, pagpalambo sa agrikultura, pakigbatok sa climate change ug uban pa. Apan kini nga pangandoy ug personal nga bukasyon gipahimuslan o giabuso sa usa ka giilang scammer din mikabat sa $280,000 or 15.82 million pesos ang giscam gikan kaniya. He said, "Hey, for $600, we'd like to send 10 letters to potential film and publishing agents." And I said, "Okay, fine." I said, $600, that's no big. Every step of the way, there were things that cost more money. And so over the course of, 18 months or whatever, we spent about $200,000, $280,000 putting into this, thinking we were getting film deals, thinking we were getting book deals. Nagkanayon si Bloom nga misangat na siya og reklamo batok ni Juan Fernandez sa National Bureau of Investigation Central Visayas. Apan matud pa niya, wala na siya makadawat og hustong pagtagad sa maong reklamo. Mark and I went to the NBI. We filed the paperwork. I filed all the wire fraud papers and showed exactly where this money went, the name of the companies, and I heard absolutely nothing. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team sa pagpangayo og update ang NBI 7. Apan nagdumili pa sila sa paghatag og dugang detalye kabahin sa investigasyon. Sa kaso ni Nate, nakasinati og mga issue sa jurisdictional ug legal technicalities ang maong ahensya tungod nga usa ka langyaw ang reklamante. Apan magpadayon gihapon ang ilang investigasyon ug koordinasyon ni Nate ug sa iyang local representative. We go to government enforcement. Asa mo lang mo fall under. Does that fall under cybercrime? Si cybercrime. Yeah. Atong cybercrime diri. City sa call center. Hire sa tayo call center. Wala. Nasa call center division. Wala. Ang NBI na call center. Wala. So, one, lack of expertise. Subay sa hilis-butanan sa publishing scam, nadakpan sa mga tinugyanan sa Federal Bureau of Investigation kon FBI ang CEO sa Innocentrics and Innocentric Publishing House, Mike Sordilla, ug iyang business partner ug ang counterpart niya sa Page Turner Press Media human napamatud-an nga nalambigit sa $44 million scam nga mibiktima sa mga idaran nga author sa Estados Unidos. Magpakaaron ingnon sila nga motabang sa pag-publish sa mga libro o paghimo og film adaptation niini. Apan kini dakong pagpangilad lamang. Gi-freeze na sab ang mga deposits ug assets sa maong Cebu-based process outsourcing firm nga moabot sa 4.68 billion gikan sa 2019 hangtod Enero ning tuiga. Samtang nakatala ang RACO 7 gikan sa buwan sa Enero hangtod Hulyo ning tuig 2025 ug 487 ka mga insidente sa lain-laing klase nga cybercrime dinhi sa Central Visayas. Base sa datos, ang online libel mao'y labing daghang kaso nga natala nga mikabat sa 149. Misunod niini ang swindling o estafa, illegal access o computer-related fraud. Samtang ang publishing og investment scam sama sa BMJ Data Processing Services giingong patong-patong nga kaso sama sa swindling o estafa, computer-related fraud, identity theft, falsification of documents ug uban pa ang hayan at tubangon sa mga nalambigit niini. Mipadayag si Vilayo nga bisan pa man adunay kalambuan sa kaso sa BMJ Scam Hub, miangkon siya nga ang modo sa mga scammers mas nagkakomplikado ug mas mi-advance. Yun ang isang mahirap para sa atin kasi yung iba ang ginagawa na yung mga guerrilla type is nasa bahay na, magre-rent ng bahay. Kung computers lang naman ang makikita mo doon ay pwede na lang nila gawin sa bahay and then umupa sila ng isang bahay tapos hindi na din sila nag-i-stay ng ganun katagal sa isang lugar. Iba na kasi ngayon, pag
Una nga dati, audio, AI audio lang. Kayang gayahin ng boses mo. Ngayon, pati video. Gani, tungod kay nagpakaarong ingnon nga lehitimong kompanya sulod sa BPO industry ang maong scam hub, giingon sa insider og ni Vilayo nga gikan sa ahente ngadto sa mga managers. Walay makonsiderar nga inosente ug tanan adunay kalambigitan sa illegal nga krimen. Yung kanang musul sa scam hub, and that's not sa sales, they know what they're getting into. I never feel like naila ng sales agent. The fact na nakadawat ka ng auto within 2 weeks, raise red flags. Yes, kasi involved sila. Involved sila. Lahat doon may participation. Lahat doon may ginagampanan sila, whether ikaw nga yung manager, ikaw yung team leader, or ikaw yung agent. Samtang ang uban manunulat nga nahimong biktima sa maong publishing scam, lakip na si Nate, nakasinati og kaulaw sa pagtug-an sa otoridad nga nailad sila. Apan matod ni Nate, ang ingon nga kauaw dili na angay ikabalaka. Matod niya nga mas dako ang problema kung mudaghan ang scam operators dinhi sa Sugbo ug mas mudaghan ang mabiktima. I have no expectation of getting my money back. I just want to see these, pardon my language, I just want to see these fuckers in jail. It's a stain. It's a cancer. It's a cancer on the Philippines' reputation as a global partner. Subay sa mga organized crime nga nadiskubrehan sa Sugbo sama sa Pogo ug Scam Hub, miumol na ang mga ahensya og LGU ug Interagency Action Force batok sa maong pagpangilad. Awhag karon sa Department of Information and Communications Technology kon DICT nga magmatngon sa bisag unsa nga mga online scams. Dili magpadala sa mga too good to be true nga mga offers ug muhimo og hustong background ug identity check, paglikay sa mga fake accounts ug uban pa. Why is it people na ma-scam ang mga tao? Kung tanawan nimo ang scam sa una pa man panahon, bahalag wala pa tayo online. Bisag unsaon nimo ang layering sa imong security system. Pag-protect sa imong mga assets. Kung naay human element diha, it will always be the weakest link. So targeton gyud nila permi ang tao. Ang target nila is curiosity. People are naturally inquisitive. Greed. Nga naman naatay greed. No, too good to be true pero irresistible ka. Kung nagkinahanglan og giya sa mga eksperto, mamahimong ipadangat ang reklamo sa 1326 o Cybercrime Complaint Center sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Apan nagpabilin gihapon ang pangutana, samtang nasinati nato ang bunga sa paglambo sa digitalization ug modernization sa atong katilingban, nagpasabot basab kini nga mukayla pa ang mga modernong pamaagi sa pagpangilad sama niining Scam Hub. Kini si Eliza May Piñaranda, alak sa My TV, Cebu.